Sa atong unang pagbasa, gisgutan dinhi nga ang mga Ehiptohanon nga giisip na nga igsuon sa mga Israelita tungod ni Jose, di ba si Jose kuan man to, kanang nahimo man tong gobernador, unya ang paraon sa Ehipto nagkuha sa pamilya ni Jose katong iyang 11 ka mga igsuon og kuyog sa ilang papa hangtod nga midako sila, midaghan sila didto sa Ehipto. So ang Ehiptohanon og ang mga Israelita nahimong managsuon, usa na lang sila ka nasod. Pag-abot na gyud sa panahon nga ang mga Israelita gibendisyonan sa Ginoo, niso dayon ang gitawag nato og yawa. Giyawaan ang hunahuna sa bag-o nga leader sa Ehipto, Pharaoh, og nahadlok na siya nga basin unyag unayon sila gubat sa mga Israelita, mapildi na sila kay daghan naman kayo. So samtang naa pa sila'y authority, ilang gilisod-lisod og maayo ang mga Israelita. Unsa maning salaa? Kasina, kahakog, kadaw sa dungog. Naa ba ni semblance dinhi sa atong nasod karon? Naa wa? Mayo kay aware di mo. Sa inyong pamilya naa na wa? Kana bang managsuon mag binangiay ba kay yay murag sikat ni sa akong amahan da. Ah, daog-daogon ko ni. Ana, naa na wa? Sa managsilingan naa na wa? Sa simbahan naa na wa? Sa mga pari naa na wa? Naa. Ay, daghan. Dako kay naa ba. Unya, mao ba nay atong basihan aron ma-discourage ta sa atong pagsunod sa Ginoo? Dili. Mo nang niingon si Kristo, awari usa ta sa atong tubag sa Salmo, niingon ang atong hinabang anaa sa ngalan sa Ginoo. Pasabot, sentro ta sa Ginoo. Mo nang pag-abot na ni Kristo, natawo na siya, ang iyag yung giingon sa iyang mga tinun-an, "Ayaw mo paghunahuna nga ang akong gidala kalinaw, ang akong gidala espada, magkabahin-bahin, magkabangi gyud ang katawhan." Sa philosophy, duna ra gyud two forces in the world nga constantly in contrast o kanang naggubat gini sila. Kinsa man? Ang evil ug ang good. Ug naa kas evil, masuko kas good. Ug naa kas good, unsa man? Magantos kas evil. Ang evil masuko sa good, ang good muantos sa evil. Sa Team Marcos o sa Team Duterte karon, kinsa ka nilay good o kinsa nilay evil? Mailhan na nimo, kadtong nagantos o gipaantos mao toy good or duol-duol sa good. Kadtong di gustong muantos, magpahayahay gyud nya mopaantos sa uban, mao toy evil. Guess who? Mao na sa atong pamilya, naa man sad na ang presence sa evil og sa good. Magkabangi gyud mo dias pamilya matud pang Kristo ang imong pinaka ngilad nga kananaang labing unsa to, labing ngilad mong kaaway naa na sa inyong pamilya. Mo nang niingon si Kristo, higugmaon gay nimong imong pamilya, imong bana, asawa, anak, ginikanan, labaw kanako. Di jud kaangay nako kay si Kristo is absolute good man siya, absolute good. Unya kun ato na siya ganing isalikway tungod kay nahigugma na ta sa tao nga atong kuyog sa kinabuhi, awa na, na evil na ta kay gisalikway man nato ang absolute good. Gilingay mong tupad. Ingna good ka? Ingna good? Kanang magpakulor ka sa imong buhok, good ka o evil? Ato lang ginagmay evaluation ba? Kanang mongiskis ka sa kilay nya imong badlisan, good ka o evil? Basig imong gisalikway. Kay si Kristo baya nahimo siyang good because He is also truth. He is truth. Nya kung kuluran nimo imong buhok, truth pa na ang imong giapas o lies? Nahimo sang evil ang yawa tungod kay prince of lies, pamakak. Ug imo na nang badlis-badlisan imong kilay, truth pa na. Huy, tubag. Gamit ka ng kondom. Kunuhay, naminti ninyo kay ang inyong anak duha gyud ka buok, pero nagpalaygit diay ka, nagkondom diay ka, nagpills diay ka, kamatuoran diay na. Nag-abortion pa ka. Labing kunuhay kay mo, inagbayay gyud, pinangga kay nimo nya kabit ra diay na nimo, good pa na. Nagkahiusa gyud mo, wa gyud mo mag-away. Unya mutabang pa mo dinhi simbahan, unya gapuyo-puyo ra diay mo. Unsa man na, good pa na, truth pa na? Uy. Unya from time to time magbangga gining good ug ang evil. Unya di gani kaganahan mo antos, patay gyud ka. Karon ang gimonitor og maayo ang kahimtang sa atong former President PRRD, 80 anyos, galisod naglakaw, purting daghanag sakit, gipugos gyud pasakay sa eroplano ug gipriso karon didto sa Dahig. Pero unsa may iyang gisulti? "Ayaw ko ninyo huna-hunaa, mamatay ra ko anytime. Huna-hunaa ang atong nasod." Kinsa maroy good ani? Ibutang talang pa, dili gid yung absolute good. Kinsa maroy good aning sitwasyon na, ang administrasyon dinhi o si former administrator? Ang present administrator o ang former administrator sa atong nasod? Kamo na nay hukom. Naa pa gyuy pinakakuan ay bag-o kining isyu, hot kaayo. Kamo nakakita mo na social media, hasta mainstream media ni publish na niini. Pasabot din agin ni fake news. Kay sa una tawgon man nilag fake news, karon di na gini fake news. Ang hukom karon, findings didto sa Amerika, especially in LA, nga ang namatyan ni Paulo Tantoco, the late Paulo Tantoco, overdose sa drugs. Published na na. Di na na, dili na na fake news. Didto sa Amerika, sa atong mainstream media o sa social media, perti na na rong katapa na karon. Ang kuyog niya didto sa hotel, maapil man sa investigasyon. Kung diin ang kaso nahitabo or diin nahitabo ang maong kamatayon o ang paggamit sa illegal nga substance, kadtong tanan niyang kuyog niya, entourage man to sila, naapil ganing pipila nato ka mga suod nga mga personalities dinhi sa ato. Apil man dito na i-picture, na i-record. Sao mo na ron? Kung ikaw tarong ka nga pagkatao nga naapil ka atong maong entourage, musulti jud kas tinuod, mubarog jud ka nga tinuod na naka-observe ko ana, di nimo tabunan, di nimo tabunan. Nya kadto silang kuyuga, mura to silag managsuon, suod kay sila, nangaon sila ana, nagparty-party sila, usara sila ka hotel, suod gyud to sila. Unya kung ikaw karon naapil na kas investigasyon tungod aning maong sitwasyon, musulti jud kas tinuod, magkabangi gyud mo sa imong kuyog. Mo na ingos Hesus, ang imo unyang labing ngilad nga kaaway kanang imong kuyog. Kuyog sa pamilya, kuyog sa politika, kuyog sa opisina, kuyog sa akong ministry isip pare. Mabangi gyud ko, magkabangi ko sa akong isig kapari kung pananglitan musulti gyud ko tinuod nga sitwasyon nga nahitabo dinhi sa simbahan. Di ba? Nya, willing ka nga makigbangi sa imong suod sa kinabuhi aron lang gyud barugan nimo si Kristo, ang kamatuoran ug ang matuod ug ang kaayuhan. Gilinga imong tupad, ingna, og nakuyog pa ka ato, musulti ka, ingna kono. Eh, lingi aba imong tupad, ingna, og usa pa kas kuyog ato, musulti ka. Oy, kasagaran takom ang baba. Wa oy, wa ko kahibaw, wa ko ana, nakatuog ko, nakatuog. Ah, karon ilan nang gidiscuss. Timan-an nato ang drogas, number one gid na nga kaaway dinhi sa atong nasod nga daghan kay gipatay ana og daghang nga daot nga pamilya tungod ana, daghang nga wagta nga kaugmaon tungod anang drogas, labi na dinhi sa ato. Mo nang paglingkod ni former President Duterte, gideclare gid niya war on drugs. Gani karon kanang iyang pagkapriso tungod na sa iyang war on drugs. Kining ato rong present administration, sa una niyang suna, wa gyud gideclare niya nga war on drugs. Mao nang na-highlight tong iyang unang suna, hangtod karon gipangita pa na, "What is your opinion about drugs, illegal drugs?" Wa pagyapon siya comment. So nagkabangi na ron sila. Unity ba yan as una, di ba? Unity na Sara Bongbong Marcos, unity perti na tong Lipaya ato, landslide gud sila. Pero tungod kay naa man usa nila nga evil, usa nila good, nagkabangi gyud. Ang ato na larong hukman kinsa kay evil nila, kinsay good. Nilingi ay mong tupad. Ingna, kung ikay pahukmon, kinsa may evil sa unity, si Sara o si Bongbong? Ingna. Di lang kumusulti ninyo sad kay naa man sa koy akong judgment. Pero atong tan-awon, kinsa Manila ang nakigbatok sa illegal drugs? Kinsa Manila ang dunay effort to destroy drugs? Ang ikaduha natong evil sa atong nasod nga ni us-us gyud maayo ang atong paglambo, graft and corruption. Graft and corruption. In addition to drugs, nagkunik raman ni sila. Aron makapalit og drugs, magkorupsyon. Aron maprotektahan ang korupsyon, mag-drugs. Na-impeach ang atong vice presidente tungod ng korupsyon kuno. Pero ang kanunay isulti sa atong vice presidente, anti-drug siya, anti-corruption siya, anti-insurgency. Kay kana sa atong insurgency, connected man na sa graft and corruption. Wa man na sila ika-finance sa ilang operasyon kaning atong mga underground movements kung dili suportahan gikan sa atong mga opisyal sa gobyerno nga mga kurakot kaayo. Gihimom na silang mga murag mga fighting dogs, ang sitaw na attack dogs. Pag terrorize ba, hadlokon ang kadtong mutingog, inigtingog, paskinan dayon ka, hadlok na lang kam tingog. Oh, kakunik na nya, gideclare man na sa atong vice presidente. Ah, karon impeach na siya. Ang iyang unit team sa una, ang nagsigig pakpak sa war on drugs sa una, karon mobarog na, mosayaw-sayaw pa kay na impeach na. Ah, kita na lay mohukom ana, nagkabangi na silag maayo karon. Mao na ingos Hesus, moabot gan ining panahona, dawata gid ninyo ang pinadalas Ginoo. Kay kung mudawat mo sa akong gipadala, nidawat sad mo sa nagpadala kanako nga mao ang Dios. Pero mukontra mo sa akong gipadala, kanang nagsangyaw sa kamatuoran, nagsangyaw sa kaayuhan og sa kabalaan sa kinabuhi, ang atong gidawat mao ang yawa. Mao na ni ron, ni resulta na siging pangsalikway anang naang mga tao nga nag-advocate, pila gud na kabuok na nga priso, na nga contempt didto sa Congress ana nga nagsulti ba anti-drugs, anti-corruption, nga contempt sila. Gubot kaayo, luoy kay tan-awon. Hangtod karon gani napay uban wa pa kagawas sa. prisuhan. Si Kristo, ang mga apostoles nangamatay sad tungod sa pagsaksi sa kamatuoran. Mao nang ningon si Kristo, "Bulahan gyud mo kon magpabilin mo diri nako, bahala nag makontra ninyo ang inyong kapamilya o kapuso dinhis kalibutan." Ang ato mga politicians nga kaniadto suod, karon kontra na. Ang kontra kaniadto, suod na. Ang pangutana lang, nagkasuod ba sila sa ngalan sa Ginoo o nagkasuod sila sa ngalan sa dautan? Kay duha man ni ka klase ang unity. We are united to do evil or we are united to do good. Kaning atong slot dinhi, unsa man ni, evil, good? Husga. Unsa may gamitan ninyo sa inyong kwarta ron? To buy slots or to buy new shoes or new dress? Sige. So, ato na sa ning balikon pagpasabot ang atong slot minimum donation para sa atong projects. Ang ato rong duha ka projects nga nahibilin kaning Grace, ang pagbayad adtong 70 million, kay wala man ta adto mag sana ato ipadama ni nako, dad-on ko ni ngadto sa Compostela karong August 5 sa akong bagong assignment. Dad-on ko ning 70 million, pero inyo ning hotdog palit karon, kutob karong August 5 gaan kay akong lawas mo travel ngadto sa kuan. Mao bitang niingon ko, ayaw na lang ng despedida eh. Kay moingon mong despedida, unsa man ang pasabot anang despedida? Maayong pagpanaw. Unsa ang pagpanaw ng akong higot 70 million? Angayan pa na inyong despedidahan nga gadaha ko sa 70 million para isulbad sa atong utang dinhi sa atong parokya. Dad-on na nako didto. Unfair baya na sa laing parokya? Pero kay lagi di man sa dawaton sa mosunod nako, mo respeto sa ko niya. Ako ning antuson, kamo lay pahimos aning facility nga gibayran, nga part anang gibayran nato anang 70 million. Ako lay magantos og pangita og kuan niya. Katong gusto mo antos kuyog nako, hala, palit mog slots kaning Grace, minimum 100 pesos usa ka slot nya, maximum wa nay limit ana, 100 pesos nya. Naa ni siya 70 slot challenge, 7,000 ang kada challenge. Pila na may atong halin as of yesterday? Niabot nag 5,154 atong halin, naa pay 694,846 ka slots nga available, 100 pesos per slot. Di lang ta mag-uol aning dako pa kaini, pero kitang tanan nga gustong mosunod sa Ginoo, gamito nato atong kwarta ipalit aning slot. Sunod natong mata, makaingon ta, "Hala, nahurot man di ay." Pila man roy akong subscribers? Mga 256. Ibutang nato ang mga viewers nako kanang nag-TikTok nga akong homily, gi-Reels, gi-Facebook, gi nang YouTube. Sobra man gyud mo sa mga 1 million kada adlaw tibuok kalibutan. Ug mopalit mo tag sa ka slot. Ano bang maingon mo ba? "Ay, magpadadit ang Father Roy, usa lang ka slot, 100 pesos." 694 ragod ni thousand. Nya og ang 1 million mo palit og tag sa ka slot, igkaugma, igmata nako, unsa may mahitabo? Uy, tubag mo eh. Hurot na. Pero lagi, kung mudawat mo sa akong gitanyag, nidawat sad mo sa nagpadala nako. Pero di mo mudawat ani, kay ang inyog yung hunahuna, "Ipalit gini nako aning ako mga pangandoy nga mga butang," wa mo mudawat sa gitanyag, kay matod pa kay Kristo, bisag magpainom lang kag usa ka basong bugnawng tubig sa gipadalas Ginoo, makadawat gyud kag ganti. Nya kaning mopalit mo usa ka slot, 100 pesos, dili ra na equivalent sa usa ka basong bugnawng tubig oy. Nya inyo nang gibuhat tungod kay Ako pinadala ko sa Ginoo, pari gud ko. Di ba? Oh, ana ha, mura gini akong gilauman nga makasabot ta ana. Ako sad sige sa kog palit og slot. Ya, di sad ko ninyo mabitin aning pagpalit og slot sugod pa adtong 2020 nga nagsugod kog baligyag slots, usa sad ko sa mga great buyers ani. Kay naa man sad ko'y akong kwarta sad kada semana, dupa-dupa. Nya kining atong para itukod og balay, kaning Christ Transforming Union or CTUMM, ang atong halin niabot nag 4,342, 2,658 na lang ang nahibilin, 100 pesos per slot. Nya duna sad ni 61 slot challenge nga tag 6,124 na sad ang atong nadawat ka challenges. So pakpakan nato ang atong namalit og slots. Salamat kayo. Kani paslat-slat lang ni. Gagmay ra ni, 100 100 ra ni. Pero mura nig buy sa Hulmigas or buy sa Anay or buy sa Putyukan kanang bis. Ginagmay ra ilang dadon, ibutang didto, i-contribute, ginagmay, ginagmay, hangtod mo bundo na ang ilang balay, hangtod mag sana dako na kay nang tawag ko na tog tabog sa Putyukan nga kuwaon na nila tagsa na kabaldi ang honey nga makuha gikan atong ginagmay kaayo. Mo nang gitawag og bahalag ginagmay basta kanunay ana. Last na lang, lingi sa imong tupad, ingna kapila ka mo palit og slot kada semana? Ingna kono, ingna kapila man ka mo palit og slot kada semana? Nya moingon na siya, "Kausa lang." Sa kana, it's good. Pero moingon gani ka, "Kausa las 1 ka tuig," murag questionable. Sige na, manindog na ta.